and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Iapil na lang ni panghatag. Ha? Sige, salamat ka na ha. Salamat kayo. Salamat yung kayo. Uy, hala. Nagmatanas pa ing buboy. Ato na ko! Ato na ko! Amping nang! Buboy? Anyari? Sa di nahitabo? Fresh talaga dayon mo. Good morning. Good morning niyong tanan. Morning. Gupuhas ang imo krong buntaga. Hi, Bia. Hi, imok. Nalagi kang panboy. Oo, kuya. Gihatod na nilang sa bill. Ipatag ko rin sa mga tao para dunay pares ang atong kalamay. Ay, mo ba? Minduta good. Yan, nasa gida si Bia nga kalamay para dugang. Uy, pila man ka buok? Ayaw na bayari, imok. Gibayra naman ng mama kay para unta ipadasa ya igsuon sa Negros. Wa man lang niya idayon kay kuyawan siya madaot ba inigabot dito. Iyan na lang gipahato din eh. Kay ba man siya nga manghatag ka sa mga tao. Uy, what a beautiful day, ha? Kanindot ni adlaw ron na, buntag bagani, nagawas-awas ng grasya. Ganahan man sa to, manambal ining kalaki, ha? Uy, nangaon naman yung uban. Grabe, Idol Bia. Nagnoon na magkaon. Sige na, pangaon na sa mo. Musod lang kong balik ko niya. Tawgal na sa niya ko ninyo, ha? Boy, tawgal ako, boy, ha? Ikaw man, ha? Okay, kuya. Sulsa ko, ha? Oo. Kinsa pa may wakadawat o kalamay niya. Bia, kuyog ta. Ato ta sa sud. Lagi, lagawa bitaw. Wagi ko magdawam adto. Oo niya. Sa imong tanaw, nadimonyuhan gud si Paing. Murag wa man. Yang anong imo magigulata? Panimaw sa gibuhat nila ni Buboy? Di masab. Kay wa man ko magplano nga mobaos. Sinang sabil man, mo may namugos. Ha? Usar ko to kasok mag akong gitira gud. Agipon anak ko ginagmay pero hinera. Mugos man sinang sabil. Ipakulata sa ipaing. Kulata na lang. Hala no? Unya, kumusta naman ka si Paing? Ay, kuyawa baya nako ni mo eh. Abi, yun akong naunsa na sad ka. Ay, pastilan ni mo paing. Nang, ganin na rin kung sige tawag ni mo, ma. Huwag mo ka mo tubag. Maong nisagit na ako. Ay, dito ra ko silang imok. Ha? Naghatod kog pan. Nang hatag man din sila og kalamay sa mga tao. Unya, gipakyaw man din ni imok ang kalamay ni Bea nga wa mahalin. Anong naghatod magagpaan, ma? Para ipare sa kalamay. Agi na lang gutog pasalamat ni imok sa iyang gibuhat gabi eh. Ha? Pasalamat sa iyong gibuhat, ma? Iya kong gikulata. Nagpasalamat pa ka? Dili lagi to ordinaryong kulata ha. Iya lagi kang gitambalan. O, di ba? Nakapahuway ka? Nakatuhog ka? Naayo na ka? Ayaw ko taon. Maglisod magani kong barog. Ay at least, nibiya nimo ang demonyo nga nagsabok nimo. Di lagi to demonyo, ma. Ang ako ba itong konsensya? Paing, kadiyot una. Oh. Magkuha sa kus imong pagkaon ha. O human nimo kaon mag-istorya tagbalik, ha? Kadiyot una, ha? Huwag ito butuos ba man ako. Oh. Asa naman to? Asa naman ka itong konsensya na ko ay? Wa na may ache. Oh. Demonyo gede ka to nga nagpapritin lang nga akong konsensya. Simba ko ka diha, pae. Di daw ko demonyo, oy. Murag galuya lagi ka. Gikulatagot kagabi eh. Damay sad baya ko. Tubig ma? Di na ka? Di na. Tubig na lang. Sige. Di ara o.
Sige paing ha. Kadaog na nina ko imong kinanaan. Ayaw na, ma. Magstoryaw na ta. Oh, Ma, oh. tuhoy ko. Wa ko madimonyo, eh. Kung may nagsamok man ako, kana, mao nga akong konsensya. Gisamok ka sa imong konsensya? Lagi. Gahi kay ko. Bisan usa una kong papahawa. Digin mo pa to. Magbuot pa sa akong buhaton. Uy, nalisuan ba ka dis pangisip ang akong anak, no? Wa ko malisuis pang-isip, ma. Nagsulti ko tinuon. Nak, paing. Pahuway lang sa nak, ha? Ayaw pagsigig hunahuna og makahasol nimo. I-relax lang ng imong utok. Ma, wa ko mabuang. Nagsulti ko tinuon. Sige, nak. Nito ko nimo. Pahuway lang. Ako sa ning ikanaog imong mga kinan-an para hugasan. Ma! Wa na. Nagtuo na gito sa mga natililing na ka. Usa! Aray. Ayaw pinakalit og liho kay sakit. Oh, doha pa man. Ha? Nga nagutaw mo bati magkag kasakit ga. Konsensya ra ka nako. Naaram ka sa kung huna-huna. Ayaw pagbuot. Oh. Maning ka pa. Kabalikon man kong imok, eh. Doon na mong kidiferensya si Paing ba? Dili man gid normal iyang mga gipanulti. Pero, kung muadto sad ko karon, daghan sad ang mahibaw. Sumsuman na unya mistabi sa mga marites dito. Ay, unya na lang kumuadtong imok ka nang wa na say pasyente. At last na humanagin taon. Ay, nagkinahalan yung kag masahi imok. Lagi. Aw. Masahian magidan kong buboy. Sorry kuya ha, di ko kamasahin nimo kay di pasad kaayo maayo akong pamati ron kay. Medyo bungol-bungol pa ko gamay. Unsa? Say bungol-bungol pa. Nag-joke na sana siya. Joke ang corny. Mao ba? Ikaw na rin masahin ni Kuya Bia. Ha? Ay. Ayaw taon buboy. Ha, bad na. Pwede raman gud na. Ha? Di ba pwede na Bia? Pwede raman. Oh, di ba? Pwede ko na kuya. Aska surti ha. Ayaw balibad. Ayaw. Conservative ba yan ni imong kuya, buboy? Oy. Sige, oy, ato na ko. Oy, tapat. Ato na ko, imok. Di lang ka magpasalamat? Ha? Ay. Salamat, Bia. Bye-bye. Sige, bye. Amping Bia. Samot. Ay. Samot yung tani. Naunsa mga kuya? Ha? Nganong nibalibad na yung taon ka nga masahian ka ni Bia? Doon sa taon ka eh. May mag-uyab mi. Nga okay ra. Ngano man gud na? Walang gimalis siya. Yan ako masahian. Di ka ako tubuag Malaysia. Sa tinuo lang, boy. Kapanguyabo na ba ko niya, boy? Opes manguyabi na! Ako tawag na. Tingog, di mo. Mangunay tawag kita lang duha. Ako tawag na. Ha? Pwede man imula pason. Ay, binuang ha. Ay, Ay, ako iapas. Ay, binuang. Ay, ligi. Tawara. Maulagi na yung makadaot ni mo, kuya. Pwede naman yun unta ka manguyab niya o klaro. Kay klaro man kaayo nga, iya juga ang sugton. Kay baho lagi ko, ana. Hmm. Pero, malayiming sa ko. Unsa man timing nga imo gikanahanglan nga, tanang higayon, pwede man gyud ka manguyab niya. Ay, lagod pagbuot, good. Unsa man ka, eh? Hambot ni mo kaya eh. Unsa man sa kay? Malingaw man kong imok eh. Klaro jud kayo nga ganahan unta siya nga magpamasahin ako. Pero di palipad jud siya. Ay. Gentleman gunis imok eh. Di gyud mo take advantage. Ay. Kano sa gid kanis siya mo decide nga manguyab na nako?
ng lakaw ng mga tao. Si Bea sa nilakaw na. Buato na akong imok. Pero, time pa sa. Oh, uy, hala, kauwan nun. Mupaspas kog lakaw, kitingalig, maabtan pa kog uwan. Bea! Oh, Dali ka dayon, si mabasa ka! Dagan diri! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!